Dagdag Kahit tanang yuta kay donate rin ako ninyo. Sa kamita na. Ha? Nagdag. Limpak-limpak na. Salapti na eh. Palitan. Gusto mo palitan ta mo? Oo na. Tahan mo. Tusok ni matan ko. Ay, taas sa payag kay. Dagan. Embrace natural. Yes. Nami. Ano siya na si Bunga Bound. Iwa si Lion ba? Langoy ba? Atas payag na. Na. Okay ra ka. Doon ba el? Ay, sa Ang parta na, makuha ng parta. Atay kalaw na dire. Pera. Ano lang na, madara. Dara na ito. Okay na lang. Wala naman. Oh, pwede na okay na. Importante, mahalaga. Adto ta kay. Ay, sa payag kay. Lo kayo ta ako tay, tos na ako kamot. Oh, Don Elba El. Elba El, pantay iya sa Kano yuta gapoy na ako dire guys. di ba? Bakla. Mula ni telepon. Kailangan na kadat. Vlog, oh, vlog. Oh. So, pwede ra dira. Kilid ta. Fighter. Famous yun si Elba. Kasa rin siya mga. Adios.